wala na katupungan sa kanindot or wala na makakumpare ang imong kinabuhi nga naa kay Ginoo igsuon. Yes, very kanindot yun. 100%. Kung ikaw wala ka ganahin or di ba sometimes maganang makapaminaw tagpulong sa Ginoo, siguro dili ka ganahan or mga kanang maminaw to sa mga kanabitang ebanghelyo sa pagsimba, di na ta ganahan, katulgon ta tungod kay nagluya or wala gyud nimo gi-invite si Jesus sa imong kinabuhi, sa imong tibuok kinabuhi. Maong pirmi ka magluya, maong dili ka ganahan, maong daghan kag mga problema. Makaingon pud mo problema, bisa magurog ka nangangalagad ka, gi problema mampug ka. Yes, bisan pag nangalagad ka na problema gyud, daghan man gyud kay mga problema, di gyud na mawala. Yes, kay kini man kung kaming mga nangalagad mangkod is mo jud po ni mga surang-surangon sa mga kanang mga sa mga satan bitaw, sa mga satanas, mga unsa kay ngano man gusto sab nila nga mailahaming tawo. Kay katong dos nga mga wala nang alagad sa iya ha, kabalo naman siya nga iya tong tawo, right? So kita nga nangalagad mo jud tay dumtan sa satanas or harutan sa mga pagsulay kana yun, kay gusto nila nga maangkon pud nila nga ilahang tawo, nga mosunod sila ha, nga bihaan na ang pagpangalagad sa Ginoo. Mo gyud na siya. Pero kung kita kung lig-unta sa tong pagpangalagad, dili gyud ta mabira or dili gyud ta madala sa mga pagsulay or mga sakit, mga tentasyon, mga sa manang danga sa tong kinabuhi kanate Ginoo. Basta ato lang parion, papuyo nato sa tong tibuok kinabuhi, dili gyud ta madala.